Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amon na itong Amahan, salamat kami kanimo, niningling panahon, adlaw, magyatag ka na mo. Salamat sa iyong gugma o grasya, sa pagpanalipod, sa banay, pamilya, o mga anak, mga apo, o mga igsuon, ginikanan. Salamat Ginoo sa iyong pag-amping, paglaban ka na mo sa mga kadaot. Salamat, pinagi sa sakramento, nga among nadawat sa imong anak kasi Jesu Kristo mo ang Eucharist. Salamat Ginoo. Kini tanan namahan mo kining ipangayo uban sa lamdag sa Espiritu Santo samtang kami nagtuon sa imong mga pulong. Kini imong pasalamatan sa ngalan ni Kristo uban sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So kini si Brad John Purka niya palihog lang ko, subscribe sa itong YouTube channel, Holy Pour. Pasensya na lang mo sa itong live, kaya natay error sa ito ang technical, sa ito ang Facebook. So, mananga, pasensya na lang mo tay live sa Facebook. Mga kaigsunan, tungod sa mga error na itong nasugatan sa itong kahimanan, sa itong digital nini, mga kaigsunan. So din eh, maghisgota mga kaigsunan ko o gitawag na to o kwan. Kining mga pagtulunan sa simbahang katoliko nga angay na to pong hisgutan sulod aning kwarisma. Kaya hapit naman po ang Simana Santa, so niyata aning kwarisma. Nya, kini itong hisgutan ang pito kauluhang sala. Seventh capital sin matud pa dinhi mga kaigsunan sa di pa ta mo padayon sa atong paghisgot atong pasalamat sa atong Santo Papa padayon sa pagampo alang sa kalinaw sa Russia ug sa Ukraine alang sa tibuok kalibutan ug labi na kining umabot 25 sa March niining tuiga 2022 nga ikonsagrar ang Russia sa tibuok kalibutan aron sila nga mapanalanginan o mabless. Nya, padayon ta paghisgot mga kaigsunan, nining atong uluhan o ang pito kauluhang sala. Diha sa atong Catechism o Catholic Church 1866, ang mga bisyo mahimong lainon sumala sa bertod nga ilang isupak o mahimo sab nga ilang bigit sa mga uluhang sala capital sin nga dili sa Kristuhanong kasinatian agig pagsunod kang San John Cassian o Saint Gregory the Great. Sila gitawag og uluhan tungod kay sila nagdala sa ubang sala, ubang mga bisyo. Sila mao ang garbo. Sila mao ang garbo, kahakog, kasina, kasuko, kaulag, kaulit, o katapol, pride, greed, envy, anger, lust, gluttony, and sloth. So mo kani ang mga uluhan nga sala mga kaigsunan. Mao na sa atong Catechism mabasa mga kaigsunan. Ang tinguha sa unod ug ang kalibutan, mao nang garbo kasina uban pa. Matud pa ni San Juan nga nagsulat alang sa tanan nga mga sa anaas kalibutan, ang tinguha sa unod ug ang mga kailibgon o gikaibgan nga mga sa mga mata, ang garbo kisa kinabuhi dili Amahan kundili sa iya sa kalibutan. Puno Juan 2:16 mga kaigsunan. So dinhi gihisgutan ang tulo ka mga sa ngalan ni fundamento
nga matagsala dautang tinguha sa unod kaulit o kaulag o katapol ang gika ibgan sa mga mata kahakog o garbo kasina garbo kasina kasupo o ang pagbuntog niinis sa mga sala ni kinahanglan may mahimong tahas sa atong kinabuhi. Una nga hisgutan nato kining gitawag og kailibgon last si bisan kinsa nga mutan-aw sa usa ka babaye uban sa laway nga una-una kinaiya sa iyang kasing-kasing kasala siya na nasa Mateo 5:28 nya gihimo ba sa mga tao ang pagdangop sa kaluoy diha sa iyang sudlanan sa nga dili masunog ang iyang sinina na nasa Proverbs 5:27 nga mahimo ba diay kuno nga ang imong bag nga gisudlag sinina sudlan nimo kayo o baga masunog na apan ang mga talawan nga mga mabudhion o mga malawayon ang mga mamumuno o ang mga pakighilawason sa mga salamangkiro ang mga limbungan mga Dios-Dios o ang tanan nga bakakon mahiagom gayod sa linaw sa kalayo o asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon Pinadayag 21:8 Diya sa atong katikisim 23:51 ang kalibutan mao ang dili makatulunganon nga tinguha o sinayop nga pagpahimulos sa lawas nung kalipay. So mo na itong mabasa sa CCC 23:51. So mo na mga kaigsunan, no? Ang sagad nga atong gitinguha mao man ang kini nga sala alang lang sa niadtong nakig relasyon sa gawas sa kaminyoon uguban pa mga kaigsunan. So kanang mga advertisement mga laway pakita. So ana no nya angay natong mabantayan mga kaigsunan. So diha nagpasabot kini sa atong katikisim nini ang dili makaturunganon nga tinguha paglikay sa sakit o lawas nun nga bisan emosyonal nga kahayahay nga labing lain nga pagkaon o bino o labing makadaot ma dunot sa nindot nga sakyanan kaying tanan bayhon lang sa kailibgon. So mo kani ang atong gihisgutan niya palagmit nga may agom imbes maadto tas langit may agom ta din syuta apan nagbuhat inoon kitag imperno sa atong kaugalingon mga kaigsunan. So mo na atong gi suwat aning katikisim no kunya ikaduha mga kaigsunan kahakog grid matud pa siya nahigugma sa salapi nga dili matagbaw niini sirak 5:8 ayaw kaibog sa balay sa imong isigkataw ayaw kaibog sa asawa sa imong isigkataw sa iyang ulipon o sa bak sa iyang baka o asno o bisan unsang mga butang nga iyaha Exodo 20:17 apan kon ma misalig kanimo o Ginoo ako moingon ikaw ang akong Dios Salmo 31:14 mga kaigsunan ang kakog mao ang pag
naghi nubrang dili makaturunganon nga pagpangangkon sa mga butang nga adunay tulo ka matang sa kahakog. Number 1, naghinubra tinguha mas daghan ang bahandi o na sukip na nalakip nini ang gahom. Ikaduha, mga kaigsunan, ang mabalakon, ang mabalakon nga paningkamot sa pagtigom o sobrang bahandi sa wala mahibaw o mapiho nga panahon sa pagkinahanglan. Ikatulo, ang tinguha sa pag-angkon og mas daghang butang tungod sa ilang kaugalingon. So, muna mga kaigsunan. So, ang kahakog usahay gahom niini mang bayhon sa bahandi. Mga kahinaman lamang alang, kahimanan lamang alang sa tumong sa salapi. Kayutaan, sakyanan, mga butang nga gigamit sa pag-angkon, ginamit ang pagpakita sa gahom niini. So usahay, mau kana ay suon ang mahitabo nato. Ug labi ang daghana na klase niini. So ato na ning diretso sa mga verses kapitulo niini. Kaya ang kakog nagsukad man sa kahadlok. Ang kahadlok dili maayo nga motibo sa Berton apan kini kusgan kayo alang sa kakog. Usahay ang kakog usa ka tinguha pag-angkon o hilabihan karaghan aron dili gayod kawadhan. Ang atong patigayon mahimong mabangkaruta, mahimong kawad-an kita sa mga atong trabaho o sa mayong panglawas. O mahimo kitang ikiha kung kita magupot sa mga punto, kundo sa katabtangan sa lapi kini maghuna-huna sa lawas kini o kinahanglan usab usa kini kaliksyon ang pagsalig sa Dios o dili sa bahandi. Kay mao kanay makapa lingkawas kanato sa panginahanglan sa pagtigum o dakong bahandi isip salipod sa kawad mga kaigsoon. Ug daghan pa natong kay isgutan ani ang kakog sa pagpanag-iya kini usa ka dayag nga pagkaulipon mahimong ipaka kunhod nato ang atong kaugalingon ngadto sa dyutay bugnaw nga tinguha sa pagtigom ug mas daghang electronic gadget, trading card o antiques o guban pa mga kaigsunan. So mao kana ang atong isgutan sa ikaduha. Sunod, ikatulo, kaulip, gluttony sa English pa. So din he, kung dako kaon, kanang dako kaon gani, so kinanglan gamyan o kaon. Pinagay sa imong kaugalingon, Proverbs 23:2 nga ang mga kapalahubog, mga ulit, hihatod sa kalauayan na nas Proverbs 23:21. Ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa usag-usa, gawas kon magpasabot kamo nga magbuhat niini sulod sa mubong panahon aron maggamit ninyo ang inyong
panahon sa pag-ampo. 1 Corinto 7, versikulo 5, mga kaigsunan. Ang agad, nato, ang sagad nga pagsabot sa kaulit mao ang mas labot sa hinubra nga pagkaon o pag-inom. Apan ang kaulit dili lamang kabahin ni ini. Dunay mga tao nga dili matagbaw sa ilang gidaghanon sa dulaan, pananglitan, telebisyon, kalingawan, pakighilawas o pakiguban, kini kabahin sa pagting hinubra nga bisan unsa adunay tulo kamatang sa kaulit. Number 1, pagtinguha sa mas dako o kalipay gikan sa mga butang kay sa tuyo pagbuhat niini. Ikaduha, ang pagtinguha niini sa atong kaugalingon paagi. Ikatulo, ang pagsabot o sobra gikan sa ubang tao pananglit sa ilang panahon o presensya. So, daghang klase din yung klaseng gitawag o kaulit, mga kaigsoonan. So, daghan pa, so ato laning i-summarize ang tanang tinguha sa katagbawan nga labaw pa sa tuyo sa buhat sa mga butang sa kalibutan nga puno sa mayo nga mga butang kikan sa tahong sa kailibgon ngadto sa kalapad sa laod ngadto sa posible ang pagkapos sa usa ka matang sa kalipay, mga kaigsoonan. So sa ato pa mahimong bisyo noon ang kalipay, no? Nga gihatag ni ana nagtawag siya dilis kasi si Jewish mihulagway sa delikasi. Ingon nga tinguha pagpahimulos sa mga butang gusto ni ining kalibutan na, mga kaigsoonan. Ug daghan pa ginigisaysay ni ining maong libro na angay natong hibawan ang sobrang pagsabot gikan sa ubang tao anaas kini sa maong klases kaulit nya ang tambal sa kaulit anaa sa tuyo nga pagminus sa atong pagpahimulos sa sobrang mga butang kanato kalipay dili pakiglikay o pagwakli kanila pananglit diha sa pagkaon muhunong kita sa dili nato batiyon ang kabusog. Hatag usab nato sa kahigayunan sa atong isigkatao sa paggahin o panahon alang sa ilang kaugalingon pagkatun kita pagdawat sa gagbay mga lisod sa atong nasinati sa matag adlaw nga kining halad ngadto sa Ginoo, mga kaigsoonan. Ikaapat, mga kaigsoonan, kasina, envy. Ang kalinaw, una-una, makaayos lawas. Apan, bisan sama sa kanser, gugma sa kalibutan, ug maluluyon nga gugma, dili mahis masinahon o ni pagpasikat o garbo. Kini ito mabasa diha sa Proverb 14 verse 30. Kung ang pagpasikat o garbo sa 1 Corinto 13 versikulo 4. Puno tas kugma, mga kaigsoonan. Nya
pagka ma yubiton uno Pedro 2:1 diin ana ang kasina ang pagtinguha alang sa kaugalingong kayuhan lamang ana usab dia ang kasamok sa tanang matang sa daotang buhat Santiago 3 bersikulo 16 ug diha sa atong katikisim 25:39 ang kasina nagpasabot o kasubo pagtanaw sa kabtangan sa lain o sa dili matarong nga tinguha sa pag-angkon kanila alang sa kaugalingon. Kon kini nagtinguha sa dakong kadaot alang sa isig katao, kini usa lamang ka salang mortal. Si San Agustin mitinaw sa bisan ingon nga yawan ong sala. Si San Agustin di katikisim kates si Sacerdis Rudibus sa iyang page 4 verse 8 o PL 40:23 gikan sa kasina makahimugso ang pagdumot pagpandaot pagpangbutang-butang kalipay tungod sa dautang gidagatan sa isig katao nga wala mahimuot tungod sa iyang pag-uswag. Mao nay gisulti ni Saint Gregory the Great. Usahay ta, bugal-bugal ta kay pobre atong isig katao nya ato siyang gamiran o gitamay o kana mao nay usas kadako sa gitawag na to o kasina. Padayon ta maigsoon, si propeta Nathan buot muagda ni Hari David ngatos paghinulsol siya misaysay siya nga sa kasugilanon may tungod sa kabus na duna lamay karnero nga iyang giatiman sama sa iyang kaugalingong anak ug ang dato kasina bisan sa dakong kadaghanon sa iyang panon na sina sa taong kabus. Muna'y peligro, no? Nga ang taong adunahan masina pagyud sa kabos. Lisod kaya na? O, kay kining kasina mo kwani? Peligro ba? Sa kasina, sa taong kabos o kaliwat sa iyang mga karnero na nasa 2 Samuel 12:1-4. Ang kasina mihatod ngadto sa labing ngilad nga mga krimen da sa Genesis 4:7 ngadto sa 3 ngadto sa 7 gipatay to si Cain aw ni Abel si Abel gipatay ni Cain tungod sa kasina sa uno hari 21:1-29 pinagis kasina ang Yawa ang kamatayon nakasulod sa kalibutan kaalam 2:24 mga kaigsoonan. Usahay ang kasina mao ang kadaot. Ang kasina mao imo patay sa isig katao. Nanas katikisim 25:40 ang kasina nagrepresentar sa usa ka matang sa kasubo. Busa usa kini ka pagsalikway sa gugma. Ang binunyagan kinahanglan nga makigbisog batok niini. Pinages paghugot nga maayong pagkabubuton. Ang kasina sagad nagikan sa garbo. Ang binunyagan kinahanglan nga mupabansay sa iyang kaugalingon sa pagkinabuhi nga mapaubsanon. Buot ka ba nga ang Dios
mahimaya pinagi kanimo. Kung mao paglipay diha sa pag-uswag sa imong iksuon ug ikaw diha sa matag muhatag ug himaya sa Dios tungod kay iyang sulugoon nakabuntog sa kasina pinagis kalipay sa mga merito sa uban matud pa ni San John Chrysostom usa ka santos mga kaigsuonan ikalima kay uno man eh pero may taasan ni eh, pero ato lang i-summarize ni kay di mahuman og dali dugay kayo ikalima kasugo sa in English pa anger ang malumong tubag mahupay sa kasuko apan ang singgit nga tubag makapasilaob nini panultihon 15 versikulo 1 bisan kinsa nga masuko sayang isig katao gamiton mahiagom sa hukom Mateo 5:22 kinsa tungag kwanggol buang sa iyang isig katao buhat niya tung sumusunod sa unod nakita nila diha sa kalaway hugaw hilas nga buhat ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos o sa pagpamarang so kining usahing kasuko gamiton ang dautan aron lang mamatay ang isig katao. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, kahakog, di lang kay kasuko hasta din ang uban mo, abot nini. Kapungot, kahakog sa pagkabahin-bahin, pagkasinahon, masinahon nini. Muna'y peligro pagka palahubog pagka mapa tuyangon sa lawas nung pangandoy ug uban pang mga butang nga sama niini busa gipasidan-an ko kamo karon sama ako kanimo kaniadto ang nagbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios Galacia 5:19-21 so mo kana walay dapit sa taong masukaanon, why the pitch luna sa Ginoo? Why the pitch sa gingian sa Dios? Munay peligro. Ang sala dunay kasuko. Sala ba? Kanunay ang kasuko, dili kay Jesus Kristo na suko man to, pero holy anger ang ngan adto. Sama sa ubang pagbati ang kasuko mahimo nga usa ka emosyon o bisan kung sa tanang kasuko sala nganong ang Dios mihulagway man sa kasuko diha sa kasulatan Roma 2:8 o sa si Jesus na suko man sumala sa Ebanghelyo ni San Juan 2:15 kung si Jesus na suko dili di ay kini sala tungod kay si Jesus wala man gayod makasala busa gihimo ba usab kini nga kita masuko ang kasuko isip nga desisyon adunay moingon nga dili siya makapugong sa iyang pagbati nga maoy magable sa atong emosyon so monay bantayan ato maigsuna no na ang kasuko nga atong kontrolon pugong ta kayo sa akin ay taong sobrang kasuko, mamatay po siya. Kay atakihon mo siya. So, muna yusas ka, piligro, mga kaigunan ko. Ang kasuko, mahimo nga desisyon ni mo. Nung dunay, muingon nga dili, kapugong sa pagbati niya. So, muna yung piligro, mga kaigunan nga. Emosyon ba, mamatay lang siya, gumika siya ang kasuko. Nawa, Jay, way hinungdan ba? Lain pa, ang Yahweh dinhi mao ang mga matarong lamang nga dunay katungod sa masuko. Kana bang tarong ba? Naangay sad masuko ta nga gitawag na tuog kanang matarong. Kining gitawag nga matarong nga kasuko.
Satu pa dunay katarungan ba? Na dunay panag sa nga kaso nga dili masuko tungod kay sakto ang rason kun dili kita makadungog og pagpandaot og pagpasipala o kung kita makakitag injustisya mo nang kasupaan na to. Apan walay usa kanato nga matud pa matarong kita usab makasala tungod sa atong sala, wala kitay katungod sa paghukom. Ug ang matarong nga kasuko nagpasabot sa usa ka hukom, labing minus sa usa kapun paglihok. Wala gitawag kini og barug ibabaw sa uban kundili uban kanila. Kita usab masayop ug kita magtinguha sa kaluoy ug pailob gikan sa uban. So mo na mga igsoon, kana lang kadalihok suko na itawong yung nanaw. So mo na ilison, wa pa himutang ba yang kasuko, mura siya iro pa paak bisigway hilabte. So lain pa nga punto nga daghang higayon nga atong ang atong kasuko dili gumikan sa moralidad o sa sitwasyon kundili tungod kay sila misukwahe o misumpake sa atong kaugalingon nga ideya kung unsay maayo. Ug ang atong gihunahuna maayo diha dili kanunay maayo alang sa Dios. Ang pagsusi sa kaugalingon gikinanglan kayo nining tungura nganong nasuko man ka o nganong nasuko man ko. Nasuko ba ang Dios kabahin nini? Kun dili, muangkon ba ko nga mas matarong pa kaysa Dios? Aron pagdaog sa atong kasuko, kinahanglan atong sundon ang matarong o pagka maluluyon sa Dios ug ang iyang pagpaubos. Ka lumo nga labaw sa tanan iyang paghigugma. So mao kana ang kalima mga igsoon, labang taas ha. Pero ato lang gi-summarize gyud ni. Nini gipangkutlo na to ning angay mga punto nga angay natong hinumduman. Ika unom, garbo o pride. Ang Dios istrikto ngadto sa mga hambugiro. Apan ngadto sa mapaubsanon siya nagpakitag kaluoy. Paro Proverb o Panultion 3:34. So ang garbo musangpot sa kalaglagan, ang mapahitason pagkapukan na na Santiago a Proverbs Japon 16:18. O kontra sa Dios ang mapahitason ang maghatag og siya grasya niadtong mapabsanon, Santiago 5:16. Ang kayugot ngadto sa Dios nagikan sa garbo, kini supak sa gugma sa Dios, Katikisim 20:94. Ang yawa nag pagarbuhon nga espiritu dili makaagwanta sa biaybiayon, matud pa ni San Thomas Aquinas More. San Thomas More. Okay, San Thomas More usa kini ka abogado nga santos mga kaigsoonan. San Thomas More usa ni ka santos nga abogado. Ang garbo mao ang kahimtang sa dili makatulunganong pagkadako sa kaugalingon ang naghinubra nga garbo. Pagka ignorante, arrogante o pagka mapahitason, kini mao ang hinungdan sa daghang trahedya ang garbo o pagpakaron ingnon
pagsalikway sa mata kamatuuran may tungod sa kasina kita may hilis ni Ines. Kanang peligro kayo ba? Mahilis ilusyon alang sa realidad. Samang panga paggarbuhon labot sa pagpakita sa gawas ang garbo nagsukad sa matuod nga tinguha nga kasina sa Dios labing minus diha sa taliwala sa iyang palibot. Ang timaan sa garbo mao kini. Sila mo kundinar uban sa ilang kinasing-kasing kung sila makakita na dili sila matinud-anon sa ilang dalan. Unsa usahay usab ila kini ipakita pinagi sa pulong o pagpakita sa ilang kaugalingon sama sa Parisiyo kinsa diha sa aktos pagampo nagpasigarbo sa iyang mga buhat pagtamay sa komprador buhis. Ang uban kanila musangpot ngadtos pagtinguha nga wala isipa usa sa mga isipon na matarong gawas kanila. Mo kana busa ang tanang higayon diha sa pulong buhat mahulog ngadto sa kondinasyon o pagpangdaot sa uban matod pa ni San John of the Cross. So mo na'y peligro no sa atong kanang gitawag na to o garbo sa in English pag garbage basura kanang garbo sa tao basura na. Ang timaan sa garbo kini mao sila kundi na ron. Adunay tulo kapaagi pinagi sa pagbuntog sa garbo. Number one, pasalamati ang tanan. Isipa nga mga butang nga dunay buluhaton sa ubang tao sama sa mga gasa. Pasalamat sa imong pagkaon, sa imong sukli sa uban, sa mga kinabuhi mismo. Ikaduha, pangayog pasaylo sa Dios tungod sa garbo. Pagpanglimpyo o pagpangalyupo kaniya matag adlaw o pangayo sa iyang kaluoy. Sa makalisod magkalisod kini alang kanimo mas dako kag garbo. Ikatulo, mangayo sa Dios sa espiritu sa pagpaman paubsanon sunda ang panag-ingnan ni Jesus. Filipos 2:3 ngadto sa 11 na ang Diyos si Kristo wala magigtupong sa Diyos nahimo siyang sulguon o ulipon. Pangiyua sa sumoni ang katulo no pangiyua sa Diyos ang nga balion ang imong garbo o pagpakaron ingnon sa bisan unsa ang bugti sakit pagtalikod sa maayong panglawas nga mga higala pamilya maayong kadugtungan kung wala nay matuod nga paghigugma sa Dios. Kining tanan usa lamang ka kawang nga ilusyon. So mo na mga igsoon, kining garbo mo na peligro gyud, maka impierno gyud ay. So ikapito ug katapusan nitong paghisgot, gitawag siya og katapol, islot or asindya. Asindya, katapol, islot. Mao lagi to nga kung gisultin ninyo nga day taong tapulan, hangad siya kay na may biyabas, hangad siya. Natuog sa tungod kay naganga ambaba. Siya paabot lang kung matagak ning biyabas. Agiun bitas ti karol. Pagmata niya wa nang biyabas.
gitusak mas tikaron. Parihara ni istorya akining katapon. Kung magpunay ka lamang kaon o katulog, makagidlay ka sa dili madugay. Proverb 23:21. Kung tapulan ang tao, musungkip sa balay, magtulo kini o matunas. Ecclesiastes 10:18. Walay hinungdan o tapulan nga sulugoon. So gigamit ni Kristo, no? Mingon ang galon, nasayod ka man di ay, nga ako is mag-ani sa wala ko itanom, o naghipo sa wala ko ipugas. Nganong wala man ni mo i-deposito sa bangko ang akong salapi, aron mo ibalik kini kanako nga may tubo na. Mateo 25:27. Pahilayo ka mo sa tanang kaigsuunan nga nagpaulipon. Ayaw pakan-a ang taong wala lili mo trabaho. 2 Tesalonica 3:6-10. Ang daghan nga naghuna-huna nga ang katapol mao ang igo lamang nga pagkawalay gibuhat alang sa katapol. Usa sa matang sa espirituhanon nga kadili mulihok sukwahi sa lawas nung kakapoy o kaluya na magay panahon ang lawas to magluya, pero kanang di juga maglihok patang paita na eh. Muna yun tapol sa tumang kahayahay kay kuan yun ba bisan og kuan makayas lawas o kira tapol yun. So kana may peligro, maka impirno day puna, malaglag ka. Daghang hunahuna nga katapol lamang nagsalikway sa gibuhat. Ang katapol usa lamang kamatang. Usa ka espirituhan nun dahil hapon. Kanang tapol, tapol kag simba, tapol kag ampo, tapol kag pangadje. Tanang katapol. Nagisikutan, espirituhan nun na. O muna, sangko nag-amborsyon, sangko nag mga kontrasepsyon. Kaya tungod sa katapol, daghan pang kaso nga o busa mga panahon kalinaw kanila apan wala mabasa sa espirituhanong panahon. Nga gitawag kanila o babag sagad sa bisyo, magtakuban ingon nga birtud. Busa ang katapol usahay nagtakuban isip nga kalma apan tintapulaan na di ay kawalay kasamok kaabli sa huna-una kung imong ipaamgo kanila ang ilang katapol. Sila mudayon og pangulipas. Ako natural, ang tapulan, pertigin ang kayong ngita o rason. Nakakapoy ko, nakakoy anak-anak, pero wa ako'y gibuhat. Wa, gisa'y gibuhat. Apan, gihimo usab ang dili kung ang problema mao ang katapol, usahay ang problema mao ang hinubra nga ka kugi sa pagdipinsa sa katapol. Liliman ka na, dipensyahan pa iyang katapulan. So, mao ka na ang atong pito kasala, uluhang sala, nining atong hisgutan karon. So, atong isumada, nining atong paghisgot ang pito. Unsa maning pito. Kay arong sumarais na to, arong sayo ninyo pagsabot, yan ang maabli sa atong YouTube. Kining pito. So, kauluhan. Kay ang uluhan lang atong basahon. Number one, kailibgon, last. Number two, kahakog, greed. Number three, kaulit, gluttony. Di lang ulit sa kaon, hasta sa panahon. Ikaw pat, kasina, inbi. Nya, ikalima,
mga kaigsoon, atong isumarize karong di mo maglisod sa pagsunod rabaning ako mga kaigsoonan nagsunod aning YouTube. Kasuko, anger, kalima. Ikaunom, garbo, pride. Nya ikapito, mao kining gitawag na tuog katapol, islot or asindya. So mao kana mga kaigsoonan ang atong YouTube ron. Subscribe lang yapon yatong nakahuman nini pagpaminaw ninyong ta taas-taas ning atong pagisgot pero ato ning putol-putol hindi kayo ta kasabot mga kaigsoonan. So ato ning paninguha nga yatong tanaw sa tong YouTube makasabot ta bisin gamay lamang arong naatay mga butang nga atong angay masairan nini pagsaulog nato aning kwarisma. Kay mao man ni atong hisgutanan gayod angay niining panahon na karon. Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among langit tong amahan, salamat Ginoo sa imong mensahe. Namo nining adlawa, tulod nining kwarisma. Hinaot ni Ginoo nga masabtan kini sa mga tao nga nagtan-aw ug naminaw ug nagsunod nining among hisgutan nga uluhang pito ka uluhang sala sa tao. Pero ang mga dagko ra niya, mga gitawag ni siya og mortal sin, capital sin. Apa nang gagmay wa na to hisgote. Gitawag na siya the seven capital sin. Ang pito ka uluhang sala. Mao na mga kaigsoonan. Now to nanyo i-subscribe gyapon atong YouTube channel. Sa ngalan samahan, sana susanto amen. God bless us all sa tanan nga magsunod sa atong YouTube. Subscribe gyapon. Yeah,